Ready na ang atong paniudto. Magkoy. Kalami sa atong paniudto. Pabili na naman hipid na. Yan guys, ready na ang ilang pamahaw o balon. Noodles na ito na ko itlog ka na bitlog. Sige na mi kaon na mi. Ang mag-school mi. Sarilo na nagkaligo pa. Kailangan yan. Ayan si Alan guys, ready na siya para mag-duty. Lunes karon so duty na siya. Ay. Helmet to. Kana si Mimi guys, ihaton na niya dito ila mama, dito na siya mag-ilis. Padala ko na sa sayang sanina daw yung bag to dito ila mama. Gako si Manoy. Pagkaligo ha. Sa may nalimtani mo. Hinahinay do ya. Bye-bye. Si Papa diri guys. Nagkuha siya kahoy kaya iya daw repiron ang bangko. Paigon na gani pa? Ha? Agoy. Daghan pa day kuno kuwang. Imon lang tanang anon doy pabalsa. Yan ang ikuan sa bangko guys kaya nahugmo ang bangko sa balay. Baka. Masad lagi kaya baka man. Pamahaw ta? Ha? Oo. Namahaw na di ka? Naman. Ta? Noodles naman sudan? Hindi na taon mo dahil mama. Eh, shush. Sa naong. Di daw siya ganahag kaon ng with mother guys. Pamahaw taga. Labhan kagahapon. Ay, dato ng adlaw di ay. Wa may init gahapon. So, karon na siya nahalay. Diba? Ang dami kong kuan. Oh. Ito pa dito. Oh. Lagi mo kong halayan diha. Manakubog baboy guys. Ang baka gitigway ni Papa. Ako pala ko ng tigway. Nagalis Papa yan ng natigway. Pamahaw ta guys na ako'y kape. Akong sudan kay biplok of noodles. Ako Papa ikuan magkaon. Di man daw siya kaon. Di po na siya dani kinahan sa ikuan noodles. Lamig ang kape. Kauntan yung lahat.
Kanta, Mampila Beauty, Manang, Kanta, Tidsilo, Timar, Ate California, Mama Ermisipida, Kanta. Hi guys! Good morning. Good morning. Alas 10 pa man guys. So magluto taog snack sa mga bata para maguliw niya sa hapon. Doon na sila snack. Naman ko yung mga saging nga hinog. Ako ning pritohon lang. Kaya pag uli nila niya na sila makaon. Wala pa ako nagtugbong. Wala pa ako nag-upload kay init man kaayo na ko'y daghan nilabhan ako sa ning ipaugan ako mag-upload. So ayan ang saging. Kanara ang hinog mo akong lutoon para sa kuan. Snack unya sa hapon sa mga bata. Ako na lang naghurot ang mga hinog guys. So ayan ang kuan. Nakuan na siya na panitan. So nara guys, daghan na siya. Daghan lang ma-snack sa mga bata niya. Pero ako muna lang po na ako ipaniud to. Ayan guys, nakalunod na. Ayan guys, nakalunod na. Huwag akong kahoy, di kay siga, kay basa. Maning kaparat sa kuan guys. Basta basa ganing sundod barino. Ayan guys, naluto na, napagod. Imbis kay hinayang kalayo na imbis di mo sigang kahoy na buyluhan og sunlod idilaab so nangapagod ang uban. So pasensya na kamo nga napagod. Pero mga ano rin ta karong taod-taod. Init kay siya guys. O ka ginakanilabhan. Ready na ang atong paniud to. Magkoy. Kalami sa atong paniud to karon guys. Diba? Napagod. Kanara ako ang pagod kay mga bata di man mga una ng pagod. Siya ka na ang ako So mag-noodles lang dahil na guys. With tubig. Kao na ta guys. Naluto na akong noodles. Ayan. Presa ta guys. Kaon ka guys. Mag-inusara. Eh, muray na bilin. Kami kakong sabaw. Hindi lang sa tamag rice.
Kaunta manang. Ari di silo. Ma'am Pinay Beauty, Kauntag Saging. Pati California. Wala yung sukar kaya hinog na kaya. Kung lungagon mo na ko niya, mga bata di mga on. May nang ritohon kaya mga on sila. Doon napagod. Ako sa gawas sa igang kayo. Kauntag noodles. Lamig para sa saging o noodles, guys. Linaw ini guys kay silingan. Malapag masingkita ka.
Bana ko putula. Ilugan nagbugbo. Kanang itsa kanon basta tagas guys. Kumain ako guys. Tubig na yun. Kurot to. Kurot yapon. Busog na ko guys. Lamig akong paniod. Dami akong paniod to guys. Busog na ko. Kang salamat sa inyong tanan. Hi guys, kauna ko ang baka. Okay. Layo na tigil na kapas siguro. Apa yung tigil din lang. Kaya hindi na mas bintang siya ng tigil. Kaya na ako na tigil. Akong kaon guys, kaya magtugbong na din ko. Ada yang ketiga bisa ini pasang pakuhan yang ketiga yan hasa-hasa ay nang huwag lang ka na dito usikan man ari mak terus din may gitu guys pakuhan deh wala itong pako dami mak mo nang di tamak-tamakan mak what huy huy kaulanan na guys. Hey.
Ali. Ha. Ali. Tulgon ko. Ha. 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 Tuh. Kapit ka diha ha. Ali na ali. Namuklas na ko sa kong nilabhan guys. Ikaulanan na. Gagid siya. Hi guys, padong na punta mag-upload. Unang muklas ko pag una sa nilabhan. Palo na ang baka. No. Ang baboy sa'yo pa man. Niya ato bahugan. Shoutout sa inyong lahat-lahat guys. Shoutout Ate Mar, shoutout Ma'am Armin Cepeda, shoutout Ma'am Pinay Beauty, shoutout Ate Gisilo, shoutout CSA1, og shoutout Ate California, shoutout Mana, shoutout Manang, shoutout Sir Jerwin Vic, shoutout Ate Gwen, shoutout Ma'am Nelpa Sarmiento, shoutout Sir Randolph Medel, shoutout Ma'am Angel Oyang, shoutout Ma'am SAM, shoutout Ma'am Jean P, shoutout Ma'am Bina Kaubi, shoutout Sir Randolph Medel, og shoutout Manang Los. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Og hanggang dito lang ang video ko, kay magpapaalam na maraming salamat po talaga sa inyong lahat. And God bless to all. I love you to all. Bye bye.